Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Oh! Achilles! Dagan ang namatay sa kalit na magbukal sa tubig sa swimming pool! Piloti! Naa sila! Iba bang palabiho na kahalo ka makitaan ka? Piloti! Luwasan ko mga tao! Agua! Sige, Agua! Paring kabuti nga magkalingkawas ka sa mga gaway sa nagdinaab kong kayo! Nga nagbalik ko sa imong lawas! Ipakita na ko ang imong kamayong laki! Dili mo lang po sa mga nautang yung sama ka ni mo, Julia! Pagawasan ko sa kong lawas ang labing bugdaw nga tubig! Lumay mga paon sa nagdinaabong lawas! Achilles, dili na matuman ang atong gikasabutan nga magpaabot ko sa imong pagdako. Wanay panahon. Niyata sa sunset ako kay aquarium! Mga matay na ta. Dili! Achilles! Agua, Achilles! Sinuwat ni Leo Marabi Manlarat, Direktor Gili Velasquez Del Mar, Spinner Jewel Bense, dalit sa RMN Production Center. Tatak, RMN. Feel mo to. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!